Atong paminawon kining pamahayag o dalang yaga-yaga sa usa ka membro sa Seventh-day Adventist nga nagdala sa account nga Tell the World mga kaigsunan. Nakatawa daw siya sa pag-ingon ni Father Darwin nga Mama Mary's loves you, Pastor. Ato siyang paminawon. Paghuman ato siyang tubagon sumala sa nakasulat sa Biblia. Magkatawa ko ani ni Darwin Gitgano ba? Gustong mangdamay. Gustong ipaambit ang iyang sayop na tinuhuan sa iyang postingon niya. God bless you, Pastor Chris Bacalaris. Mama Mary loves you. Pastilan ni mo, Darwin. Mga mong man ka. Manghungit man kaghilo. Ang response na mo asa imuha na, Darwin, no? Jesus loves you, Darwin Gitgano. Dili man na tinuod nga si Maria nasa langit, dayong kamatay ni Kristo dito sa cross, iyang gitugyan ang iyang inahan sa iyang tinun-an nga mao si Juan. At the end of the first century, namatay si Juan. Walay record ang Biblia kung unsay nahitabo kang Maria. Kana inyong tinuhuan nga si Maria nasa langit, tumo-tumo ra na. Bot ipasabot, dugay na siyang namatay. Og ang Ecclesiastes 9:5 hangtod sa 6 nag-ingon nga ang patay wala na pagbati, di na mo bati og gugma, di mo bati og kasilag, ni pagdumot, ni kasina. Kunya mag-greet-greet ka sa amuang Mama Mary loves you. Okay, tubagon nato mga ka-viewers, mga kababayan. Ang ilang doktrina wala nagtuo nga inig kamatay sa tao adunay kalag. Kay alang nila inig kamatay sa tao ang lawas tapos na. Ginamit ang bersikulo sa Ecclesiastes 9:5. Kanang maong Ecclesiastes 9:5 mga ka-viewers, mao na ang physical nga kamatayon. Inig ka undang sa ginhawa ang lawas mo balik sa yuta sa abog. Genesis 3:19 kana. Apan hinumdumi si Kristo ang atong Ginoo, doon na siya pagpanudlo nga dunay kalag ang tao. Mateo 10:28 nga matod pa ni Kristo, ayaw kahadlok na makapatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. So dunay kalag ang tao. Iniga human sa iyahang lawas nun nga kamatayon. So dunay gitawag og immortality ang kalag. Naagyapon na sa Genesis 35:18, namatay si Raquel kay nibiya ang iyang kalag. So dunay kalag ang tao. Nya kaduha kanang giingon niya nga si Maria wa daw sa langit. Ang pangutana karon, buhi man ang kalag kay naa may kalag sa langit nga nakita ni San Juan sumala sa pinadayag 6:9. Unya noon ang si Maria inahan sa manluluwas wa sa langit. Mao na nga mga kaigsuonan, wa nagpasabot nga kung wa kay mabasa mahitungod kang Santa Maria ug diin siya paingon human sa iyang kamatayon, nga miingon na ka nga wa sa langit. Kay bisan gani ang mga kalag sa matarong nakit-an man ni San Juan sa Juan 6:9 nga naa sa halaran si Ginoo, buhi ug nag-ampo. So klaro ang tataw nga dunay eksistensya human sa kamatayong pisikal. Ikaduha gipangutana si Kristo nga kung dunay pagkabanhaw unsa may mahitabo sa tao. Sumala sa Mateo 22:31-33. Ingon si Kristo nga dito sa langit nahisama kamo sa mga anghel. Unya mitubag si Kristo, ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Ako Dios sa mga buhi o dili sa mga patay. So bisan din namatay si Abraham, si Jacob, si Isaac, apan buhi siya dito sa langit. O bisan pagani sa Mateo 17:3 nga dugay nang namatay si Abraham, nakit-an man ni San Pedro dito sa Mount Tabor nga nakig-istorya uban si Elijah kang Hesukristo.
So dili tinuod kining wali ni ining mga 70 Adventist nga walay eksistensya human sa kamatayon. Klaro og tataw ang Biblia nagtudlo nga dunay gitawag kalag ang tawo human sa kitawag pisikal nga kamatayon. Kana gitudlo ni Kristo sa Mateo 10:28. Nya kining iyang giingon nakatawa siya kay si Maria alang niya wa sa langit, so wa pud kay mabasa nga wa pud sa langit, no? Ingon lang ka nga wala siya sa langit pero wa pud kay mabasa nga wala sa langit. Apan ang positibo nga ang iya sa Dios tuwa sa langit ang ilahang mga kalag. Unya si Maria kay inahan man ni Kristo. Ang mag-ibitin niya si Maria nga giingnan ni Kristo iyang mga apostoles, asa ako tuwa usab kamo. So tuwa si Kristo sa langit, tuwa ang mga apostoles ang ilang kalag sa langit. Sumala San Juan 14:1 ngadto sa 2. Busa sayop kining giingon nila nga si Maria wa sa langit. Kay sa pinadayag 1:12 dunay babae nga nagkorona og bituon og nakita ni San Juan kinsa maning bayhana dili man ni kining gitawag simbahan kay doon na may korona. Ang simbahan dili man koronahan kundi ang usa lang man ka tawo o sa kababay nga nakita ni San Juan dito sa langit. Mao kana atong tubag mga kaigsuonan, daghang salamat og mayong adlaw kanatong tanan.